Life is a gift and a journey. Towards what goal are you journeying this gift of life? Where do you want to spend it? With whom? For what? Whoever you are, wherever you are, God is inviting you to be His special messenger, to bring His word, His love, His joy, His peace to all peoples through the communications media. Kining santos nga misa alang sa masakiton hatod kaninyo sa Paulines, EBS-CBN ug Pope Francis Divine Mercy Communities sa tabang ning musunod: Paulines Cooperators, Rebe de Tablan, Amalia de Leon, Juanito King Foundation, John Go, Isidoro and Socorro Canizares, Friends of St. Paul, Belian Lupena, Araw-Araw Halo-Halo, SM Prime Holdings, Muwania Construction, De Los Reyes Optical City, Dr. and Mrs. Eduardo Tan, Tess Macias and Children, VCJ's Food Products and Vilma Store, Shamrock Bakery and Pension House, Carmelite Sisters, Ati Payungot and Family, Corabel Trading, BP Diliarte Electrical Supply, Sali Marange Etak Etery, Lito and Evelyn Hadrake, Bisavilla Review Center, Pasita Gallardo, Chanchin Lam, Joseph Espilita, Modern Gas, Gina Bunghanoy, Joseph Espilita, Chanchin Lam, Kathy Kailan, RC and Daisy Golosinda, Maniag Beauty Salon, Riniel and Vicky Peralta, Bud's Flower Shop. Mga katuyuan sa Santos nga Misa, we pray in a special way the intentions of our regular sponsor and donors of this Holy Mass. Healing, Nathan Tamasho, Jaime Rosauro, Joel Taok, Tati Sigura, Eduardo Aya, Joseph Lim, Oligario Gabucan Sr., Susana Gabucan, Cherry Ocanyada, Fructuso Ibanez, Cookie Monilias, Susie Padrigano o Florencia Ramasasa. Birthday blessings ni Alice Atega o Virgie Asnar on his 57th birthday. Pasalamat Anon Atega. Good health, Arlinda Paras, Mrs. Chin Lam. Special intentions sa choir members, pilgrims, offerers, and all volunteers. Pahulayng dayon, Bienvenido de Tablan, Conceso Gomacias, Roman Ibanez, Franz Varela, mga kalag nga gipamisahan ni Attorney Pai, ug ang mga kalag sa purgatorio. Show your face and meet us till the dawn of grace. Come in peace and meekness, and lowly will your cradle be. All hail in gloom and weakness, your majesty will see. Oh, divine Messiah, the world in silence waits the day when hope shall sing its triumph. Sa ngalan sa Mahag, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaakan ninyo. Maigsoon ning kaduhang Domingo sa Adviento. Atong pangayo sa Ginoo nga unta moabot siya kanato, gihatag nato ang gasa sa kalinaw, peace. Mamambitaw nga si San Juan karon sa Ebanghelyo, nag-awag ka nato kita maghinusos ng mga sala para maangkong ginato ang kalinaw. So basulan nato itong mga sala sad para maanda kita pagsaulog ng Santos nga Misa. Cristo
magampo kita. O Diyos nga magagagahom ug maluluyon, ipadala unta, wala untay mga buhat na mo dinis kalibutan nga makabalda sa mong hinangpong pagsugat sa imong anak. Hinunualin ang dagan sa langit mong kaalam, himuha kaming takos makig-uban kaniya. Pinaagi sa mong Ginoong Kristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo Dios kaysa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Baruch. O Jerusalem, hubua ang mga sapot nga imong gisulob sa imong pagbangutan ug kasakit, ug pagsulob sa walay katapusang kaharianon sa himaya sa Dios. Pagkupo sa katarong sa Dios, ibutang sa imong ulo ang korona sa himaya sa Dios nga walay katapusan. Ang Dios magpakita sa imong kasanag ngadto sa tagsa-tagsa kanasod sa kalibutan. Hangtod sa kahangturan, muingon siya kanimo. Ang imong kasiguruan nagikan sa imong katarong, ug ang imong kasanag nagikan sa imong mahigugmaong pag-alagad kanako. Bangon Jerusalem, tindog diha sa tumoy sa bukid, tanawa kun hain sa Dios ang balaan. Dada ang imong mga anak nga hiniusa gikan sa silangan o gikan sa kasadpan. Nangalipay sila nga ang Dios na hinumdom kanila. Jerusalem, ang imong mga anak gibihag sa ilang mga kaaway, nga mibiya sila kanimo nga nagtiniil. Apan ang Dios nagdala nilag balik kanimo, sinangga sa harianon nga kasanag. Ang Dios nagsugo nga ang tanang hataas nga bukid ug ang walay kinutubang kabungturan patagon. Nagsugo siya nga ang mga walog punon ug ang yuta patagon, aron ang katawhang Israel mupauli nga walay kabilinggan diha sa himaya sa Dios. Sa pagsugo sa Dios, ang mga lasang sa mahumot nga mga kahoy muturok aron maghatag og landong alang sa katawhan sa Israel. Ang Dios magdala sa Israel balik sa ila. Mubalik sila uban sa dakong kalipay, giniyahan sa iyang kaluoy ug katarong, linibutan sa kahayag ug katarong, linibutan sa kahayag sa iyang mahimayaong presensya. Ang pulong sa Ginoo. Himuan kita sa Ginoo ug dagkong mga butang, napuno kita sa kalipay. Himuan kita sa Ginoo ug dagkong mga butang, napuno kita sa kalipay. Sa pagbalik sa Ginoo sa mga bihag sa Siyon, nahisama kita sa mga tawo nga nagtamko. Ang atong mga baba na puno sa katawa, ang atong mga dila sa mga hudyaka. Himuan
napuno kita sa kalipay. Hunya nagingon sila dinha sa kanasuran. Kihimuan sila sa Ginoo ug dakong mga putang. Kihimuan kita sa Ginoo ug dakong mga putang. Ug nalipay kayud kita. O Ginoo, iuli ang among kapalan. Sama sa mga sapa, diha sa kaming awan. Sila nga nagpugas nga naghilak, mag-ani nga magkatawan. Bisag ng gula, sila nga nagdangoy-ngoy. Nagtala sa binhi, nga iksasabot. Mamauli sila nga maghudyaka, managdala sa ilang ginalang. Gimuan kita sa Ginoo ug dakong mga butang. Napuno kita sa kalipay. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Pilipos. Ug gikalipay ko ang pag-ampo kanunay alang kaninyong tanan, tungod sa inyong pagtabang kanako sa buluhaton sa ebanghelyo. Sukad sa una pagayong kadlaw, hantud karon ug busa gisiguro ko ako nga kining maayong buhat nga gisugdan sa Dios diha kaninyo, padayunon gayud niya. Hantud mahuman kini, hantud pagbalik ni Kristong Jesus. Nasayod ang Dios nga ang tim-os kong pagbati alang kaninyong tanan. Gikan gayud sa kasing-kasing ni Kristong Jesus. Ang akong pag-ampo alang kaninyo, mao nga magtubo unta ang inyong gugma, kahibalo ug kaalam sa paghukom, aron makapili kamo sa labing maayo. Sa ingon niini, maputli kamo ug walay ikasaway diha kanimo. Unya sa pagbalik ni Kristo, matugub unya ang inyong kinabuhi sa maayong hiyas, nga gikan ni Hesukristo, alang sa himaya ug dungog sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Sing hallelujah, sing hallelujah to the Lord. Hallelujah, sing hallelujah to the Lord. Sing hallelujah to the Lord. Sing hallelujah, sing hallelujah to the Lord. Hallelujah, sing hallelujah to the Lord. Sing hallelujah to the Lord. Ang Ginoo manaa kaninyo.
Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Sa kanapulog 5 katuig kadtos pagmando ni Emperador Tiberio, si Poncio Pilato mo'y gobernador sa Judea. Si Herodes mo'y nagmando sa Galilea, ug si Felipe nga iyang igsuon mo'y pangulo sa kayutaan sa Ituria ug sa Traconite. Si Licinias mo'y namunuan sa Abilina, ug si Anas ug si Caifas mo'y pangulong pari. Hinihinggayong panahona, ang pulong sa Dios miabot kang Juan nga anak ni Zacarias dito sa dapit nga Awaaw. Busa gidukop pagtaak ni Juan ang tibuok kayutaan nga kasikbit sa suba sa Jordan ug nagwali siya, mingon siya, hinulusuli ug biyai ang inyong mga sala ug pabunyag kamo. Pasiluon kamo sa Dios. Sumala sa sulat ni Propeta Isaías sa iyang basahon, may nagsinggit dito sa kamingawan, andaman ninyo ang dalan alang sa Ginoo, hawanin ninyo ang iyang agianan, abunuhi ninyo ang tanang libaong, pataga ang tanang bungtod ug bukid, tulira ang nagliko-likong dalan, hapsaya ang mga gansal-gansalong dalan, ug makita sa tanang tao ang kaluwasan gikan sa Dios. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Sa niaging Domingo, first Sunday of Advent, atong gidakutan ang kandila, Advent candle, gitawag tog the candle of hope sa paglaom. Ubas pag-ampo, nga maabot ang Ginoo si Kristo diha kanato nga magdala og paglaom. Haron ato ang kang mga problema ning kinabuhi dunay kasulbaran. Ning duhang ganang Domingo mga igsoon sa Adviento karon, atong gidagutan magwaay lamang ang candle of peace. Unya nga itong pag-ampo mao, nga unta mo abot ang si Kristo diha kanato nga mao ang kalinaw ug nagdala og kalinaw sa kalibutan. Sa Ebanghelyo karon mga igsoon, ipasabot ni Juan nga ang kalinaw moabot lang sa itong kinabuhi kung kita maghinulsol o magbasol sa tuang mga sala. Dahil pagkasulti, kung kita mangayog pasaylo sa ato pa, when we say, I am sorry, moabot na to ang kalinaw. Mga igsoon, kining Adviento mga igsoon sad, mao ni panahon na kita mangayog pasaylo to say sorry. Sa Ebanghelyo karon sa ipong San Juan, moabot ang Ginoo kanato. So kinahanglan kita maghinulsol ug basol nato atong sala. Let us be sorry for our sins. Anda ko pangutana mao kini. Anda baka kita sa pag-abot sa Ginoo diya sa atong kinabuhi? Mahinang pud baka kita? O kaha tingali ang pag-abot sa Ginoo sa kinabuhi magdalag samok nato? Kay timan ibiya ninyo na kung ang pag-abot sa Ginoo, ingon lang niini nga, Lord, come Lord, welcome Lord, konsulti lang, istorya lang, ano, sayon ra na. Pero, dili biya sayon. Kung imong ibitahon na Ginoo sa imong kinabuhi, are you ready? Anda baka ka?
nga kanang mga bukid pung pa ni Isaías nga naa sa imong kasing-kasing patagon nimo. Kanang mga libaong-libaong sa imong kinabuhi, sa imong batasan, hulipan nimo. Ang liko-liko nimo kinabuhi, imong tarungon. Kana may dili sayo na dili sayo na. Kana atong garbo sa nga taas pas bukid, pakilisod ginang patagon. Nung kung ako tambagan itong magtiayo nag-away ba, pertig yung awayan ng duha. Ko nga, kaya say, badungan mo sa simbana, ko, sige lang, kay sus, Pasko na gudro yung taon, no? Pasiluain lang mo. Pag-uli, pahigugmain lang mo. Hindi yung asawa, kaya naigog tilin ako, and say, sige, sugot ko, sige. Pasko mo ron. Pasiluay ta. Pero mas Pasko ha, away na sa ta. Dili sa'yo ng mga bukid pag-uhay. Sayon kayo kung ang pag-andam sa Pasko ba, manatas Pasko, kanang andam mga itawag na ito, mga exterior bita preparation, nga andam ta sa ito ang Pasko, mga adurnos itong balay, andam ta sa Pasko, nga simbang gabi ta, atong yung kumplituhon. Sayo naman na, lahi pag natin mga kuyog-kuyog, nga mga pinanggas kinabuhi, enjoy ka ta na simbang gabi. No? Kung ang ato ang pag-andam sa Pasko mo lang ang paghatag ng mga pinaskuhan, bisis mga pobre, that's not difficult. Sayo na siya. Pero ang lisod mo o kini, ang buong pang San Juan, ang pag-andam sa Pasko, kinahanglan interior sus kasing-kasing change of heart, change of attitude, change of batasan. Kaya atong batasan ba nga ni dukot na diha ba, daadig na tali ba, pagkalisod na. You know, it takes a lifetime to change. Sus, ato pa ning ato pa ning gamay patadi, agi pong karon, atong gigupisal, atong pila ka tuig, walang gihapon atong gupisal. Moingon lang kalima, katulo, kapito, pagbalik-balik lang ba, basta mo gihapon title. It's a lifetime struggle. No? Muna kalis, dili sa'yo. Hindi mas kagrabe pa dito gusto ko mauni. May gusto ko mauni nga, dili sa'yo yung tawag kay, masay kung kita ba, kupritang ato sa, murag dako na kaiba, usay mauwaw na ta, usay, murag, mingon na ta nga, wala tayo gana ba? Wala tayo gana, murag, dito man yung kamot din sa pag-usab. Dili sayon, mga iso. Pero giawhag ta ni San Juan. Nga kung kinahanglan, kung maabot man gani ang Ginoo sa imong kinabuhi o kalinaw sa imong kinabuhi, kinahanglan kita maghinulsol sa atong mga sala. Kinahanglan gayud. O admitido ta niini, kung kita-kita lang pagkalisod, almost impossible to change our life. Ito mga kinaya, lisod kaayo. Kinahanglan ta sa grasya sa Dios. Kinahanglan ta na gitawag to pagtuo. Bisag gamay lang pagtuo sa atong Ginoo. Di ba, ningon man ang Ginoo, kung na kay pagtuo, yung gamay sa lisos mustasa, makabalhin ka sa bukid, dato sa dagat. So, don't lose faith. Faith can move mountains. O faith in God, makapatag yun na diha. Kaysa kaduhang pagbasa ni Ingon San Pablo nga, ang Ginoo nga nahigmahal ka na to ba? Siya nga gisugdan niya kita sa pagluwas. Pagpadayon gid siya pagbuhat, umayo lang ka na to. O di gina niya hunungan hangtod na mission accomplished. Kaya kita maluwas. Because the Lord loves us. Muna nga kita, di ito ma-discourage. We will try to do our best because God will do the rest. Okay, so, gingon na ako, ang kining panahon sa Adviento, no? Panahon sa pag hinusol
to say sorry kapangay pasahilo. Panahon ni siya. Panahon ni siya nga diin mabalados ng kasalanan ba? No? Unya, nagkinulsol. Panahon ni siya na kita marubag, let us make peace with God. Make peace, no? With sa atong isig katao. Make peace with ourselves. Wani yung panahon taning nga patagon taning gitawag mga bukid ba? Ato ituliro ang liko-liko nga daan ba? Sudah haron na ay kalinaw sa tuang kasing-kasing. Mayroon kanus ang magyuta maka-ingon nga na anay kalinaw sa imong kasing-kasing. When do we experience peace? Yun. Nay, naipila ka mga tips ay. Siguro ko nga kung imo ning buhaton, nakatagamtan tag usay kalinaw. Ang unag yung step ang igsuon. Mao nga magmalinawon ta. Magmalinawon ta kung kita mobiya sa atong mga sala. Muna unang lakang yun. Maningon, past is past. A decision nga kita mobiya sa tuang mga sala. Then you will have peace. Kaduha mga igsuon, nga atong itugyan ang atong kaugalingon dito sa kamot sa Diyos. Ug sa iyang kabubuton. Once we put ourselves in the hands of the Lord, we will be at peace yun. Na ikatulo ang suggestions. No? Nakita unta mupasaylo sa mga tao nga kasala ka nato. Mupasaylo. Kana pa yung pasaylo mga igsuon, you know, it will give peace to us. Kaya kung di ko kapasaylo god, mo na may tabo. We will be robbed. Morobag, we'll be robbed with that gift of peace. Kung di ka kapasaylo, naaman ang imuhang kasuko. Unang kasuko, amin juga kalinaw. O di ka kapasaylo, na imong kapungot, bukal imong dugo, di juga kapasaylo. Di juga makaandam, di juga makatagam taong kalinaw. So there is a need for you to say, to forgive, even for your own sake. Og ikaw pa to, nakita sa mga pasaylo ngadto sa tong mga igsuon nga kita nakasa ask forgiveness. Mabita ni ang magic aning po nga sorry ba? When we say sorry, nga kadising-kasing yung mga igsuon, no? Di lang ni muwa atong stress, it will give us peace. May pakining sorry atong buhaton, atong ipakita sa buhat, no? Tingog ta sorry, and then di ato buhaton atong di ta mo sa pagbuhat gibuhat kaniya atong sa niya. And then we make amends ba? Ito, we smile more, we are mas kind ta niya, mas we strengthen our friendship. Mas nindot na siya. O lain magyud, we will find peace. No? No? Kung kita makapaselos itong kaugalingon. Kinig yun. Usahay ko kita makasagot ang tanan yun ba? Usahay na isa na ito mga grabe na kaiba nga usahay, we cannot forgive ourselves. Ang ba gani, di naman mahimon lang, maghikog magani. Ang ba marka bahala magani, they can't forgive themselves muna. They kill themselves, they drink, they go into addictions. They despair. Unya, basta na mga igsuon, let us find peace with God. Peace with God. Pasaylo nga to sa Ginoo. Pope Francis was yahang sulat ba about mercy and compassion ba? Lingon siya. You know, gusto kami experience sa kanang peace with the Lord, naa sa sakramento sa kupisalan ko, no? Yes,
Makaingon ka, Lord, forgive me. The Lord will forgive us anytime. Basta kinasing-kasing ka na. Direct to God na. Pero lahit yung kaayo kung palitan na ikaw magkupisal ka. Unya, gikan sa baba sa katao. Naggamit sa Ginoo. Ni makadungog ka, ang imong sala gipasaylo. Your sins are forgiven. Lahi kay na. Nga imong nalitok with all humility ba? Ang imong sala, nadungog imong ipasaylo ka, you will experience yun kaya nagitawag ito peace in the Lord. So, good. Sa Ebanghelyo, mga igsuon, lanog yapon kayong singgit ni San Juan. No? Ang dama imong kagulingon alas pag-abot sa Ginoo, munang hinulusuli og biyai ang imong mga sala. Haron inaabot sa Ginoo, andam ka. Kining singgit mensahe ni San Juan, mga igsuon, kini mao kining mensahe nga lanog yapon kayo diha ka nato. Diha ka nato, ha? Tingali dili na sa mga pulong, kundi sa atong kahimtang sa kinabuhi. Libaw ka ba? Nga kini atong kahimtang sa kinabuhi karon we feel sick ug masakiton kay ta. Sometimes gani dangerously sick. Kini dunay message. Andama imong kagulingon sa abot sa Ginoo. Hirusuli og biyai ang imong mga sala. Maugya po ng mensahe. The Lord will come. Iba ba ka? Kadang ko maka-assist o mga taong himatyon ba? No? Kay pare ka, muhatag ka sa Viaticum sa last sacraments. The last words, good kaayo nga, kasagaran ako madungog. Mao gini nga. Kanang panugon ba nga, pahigumaay ka mo, nga, I love you. Pero many times, abdungon ako, pasaylo ako ninyo. Asking for forgiveness. Last words ba nato ba? Dying people usually say these words, pasaylo ako, Ginoo, nga pasaylo sa iyang mga isikataw, and they die in peace. Forgiveness. They die in peace. Muna nga mga hinaota, nga iniabot sa Ginoo sa kinabuhi, makaroon man og unya ba? When He arrives, He will find us at peace in our hearts. So let our prayer be today, well good. Lord, help me. Change my heart, O Lord. Change my heart, oh God. Make it ever true. Change my heart, oh God. May I be like you. Change my heart, oh God. Make it ever true. Change my heart, oh God. May I be like you. You are the potter. I am the clay. Mold me and make me. This is what I pray. Change my heart, oh God. Make it ever true.
ngalan sa Ama, sa Anak, sa Espiritu Santo. Nagatuwa ko sa Dios, Amahan magagagahom sa tanan, mabuhat sa langit ug sa yuta. Ang Hesus Kristo yang anak kabugtong Ginoo nato. Panam ko sa dalang sa Espiritu Santo. Yanak ni Maria nga Birhen, isakit sugo ni Poncio Pilato. Ginansa sa krus na matay o gilubong, ikunsad sa mga minatay. Katulo ka adlaw na banhaw, misaka sa langit, igrigo sa tuo sa Dios, Amahan magagagahom sa tanan. Kanditong mabalik siya, pagbahukom sa buhi o sa mga minatay. Nagtuwa ko sa Espiritu Santo, Santa Iglesia Katolika, kadbitan sa mga santos, kapasiduan sa mga sala, pagabanhaw sa lawas, kinabuhing dayon. Amen. Si San Juan magbubunyag, nagmantala nga ang tanang katawhan makakita sa kaluwasan sa Dios. Busa masaligog kita mag-ampo alang sa mga panginahanglan sa tanang mga anak sa Dios. Diyos mag-ingon, Diyos sa kaluwasan, patalinghugi kami. Diyos sa kaluwasan, patalinghugi kami. Ngang simbahang Katoliko, magmaputli ug mawalay buling diha sa tanan niyang mga sakop. Magampo kita sa Ginoo. Diyos sa kaluwasan, patalinghugi kami. Nga sila nga namunuan sa atong nasod, kanunay mo patuman sa mga balaod nun, nga makaayo alang sa tanang katawhan. Magampo kita sa Ginoo. Diyos sa kaluwasan, patalinghugi kami. Ngang mga walay pagtuo, makakaplag nga ang Ginoo naghimong dagkong mga butang alang kanato, ug saingon mapuno sila sa kalipay. Magampo kita sa Ginoo. Diyos sa kaluwasan, patalinghugi kami. Nga magmalampuson ug magmabungahon ang International Eucharistic Congress. Magampo kita sa Ginoo. Diyos sa kaluwasan, patalinghugi kami. Nga ang sulugon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Diyos sa kaluwasan, patalinghugi kami. Ngang walay katapusang kahayag sa kaluwasan, magdanag kanila nga nangamatay na. Magampo kita sa Ginoo. Diyos sa kaluwasan, patalinghugi kami. Magagahog maluyon nga Dios, alang kanimo sa tanang butang mahimo. Tagig katumana ng amo mga gipangandoy o gilauman, kabatsaligon kaming nangamuyo kanimo pinagi ni Kristo among Ginoo. Dearest Lord, teach me to be generous. Teach me to serve you as I should. To
fight and not to heed the wounds, to toil and not to seek for rest, to labor and ask not for reward, save that of knowing that I do your most holy will. Dearest Lord, teach me to be generous. Teach me to serve you as I should. To give and not to count the cost, to fight and not to heed the wounds, to toil and not to seek for rest, to labor and ask not for reward, save that of knowing that I do your most holy will. May isun mag-ampo kita kining sakripisyo, dawaton sa itong amahang mag-agagahom sa tanan. Wato ta sa Ginoo sa sakripisyo kita sa iyong mga kamot, alang sa kadayag panimayan sa kinanan, ug alang usab sa atong kasustanan sa kanya sa Santos nga Misa. Magapuy-puyong ta kanimo Ginoo, ang mapausanon namong pag-ampo sa sakripisyo. Kay tungod kay wala man gyud kami kagulingong pahanungdan, hatagi lamang kami sa imong maluluyong panabang. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Diyos. Amay ug mataro. Sanctus nga mahan Diyos tunay magkagagahom sa tanan. Ang ayog matarong gayud, nga magpasalamat kami kanimo. Kanunay og sa tanang dapit, pinagi ni Jesucristo among Ginoo. Kay siyang pagpaubos, aron pagigtipon kanamo samang tao. Gituman niyang laraw nga gihimo mo kani adto. O gibuksan niya lang kanamo ang dalan sa kaluwasan. Karon malaumon nga gisaan nga kaluwasan, makabot namo. Nagapaabot kami sa adlaw nga si Kristo nga among Ginoo, nga mobalik dinhi nga mahimayaon. Ug sa uban sa mga anghel sa langit, nagasangyo kami sa imong himaya, duyog silang way hunong nga pag-awit. Holy, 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 Lord God of hosts, heaven and earth are full of your glory, full of your glory. Hosanna in the highest, Hosanna in the highest. Blessed is he who comes in the name of the Lord. Hosanna in the highest, Hosanna in the highest, Hosanna in the highest, Hosanna in the highest. Santos gay ikaw Ginoo tuburan sa tanang kasantos. Ipadalay mong Espiritu
Aro pagsantos ni ining mga gasa, aro mahimo kinialang kanamo, nga lawas sa dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kagalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimog mipikas, ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an, ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kana. Kay kini mo nga akong lawas, nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagitapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kini pag-usab, ug mihatag ni ngadto sa iyang mga tinun-an, ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan, panginom kamo niini. Gikan niini, kay kini mong ang kalis sa akong dugo, sa bagog tunhay nga kasabutan, ang dugo nga giula alang kaninyo, alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanago. Kini ang misteryo sa pagtuo. When we eat this bread and drink this cup, we proclaim your death, O Lord, until you come again. Until you come again, we proclaim your death, O Lord. Ang paghandom sa kamatayan pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan, ning pans kinabuhig kalis kaluwasan. Pasalamat kami kanimo, doon kaimo kaming giisip nga ngayang na matubag mo alagad kanimo. Himuha kaming nangalawat sa lawas dugo ni Kristo mahiusa sa Espiritu Santo. Inurmigin mong simbahan sa kalibutan. Yung mga mahingpit kami sa gugma, uban ni Francisco among Papa Jose among obispo sa tanang mga pare. Hinunuyo usab ang mga igsuong nangamatay. Malaumon nga banhaw sila, ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dahil sa pagsudong sa kahayag sa imong naong, kaluoy kaming tanan, imuha kami ang iyang makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles, ug sa nang mga santo nga katuma sa imong kabubuton latas sa katuigan, ubang kanila amo kang daygo na mo kang himayaon, pinagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya, ubang kaniya, diha kaniya. Gihatagan na kanimo magkagagahom nga awahan. Diya sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog himaya hangtod sa kahangturan. Magampo kita sa itong amahan, itong gamito ng mga pulong gitudlo sa itong manunubos. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done, on earth as it is in heaven.
Mga kami imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw ning panahuna. Tinabangan si mong kaluoy, mahalikay kami sa sala kanunay. Mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunubos. For the kingdom, the power, and the glory are yours now and forever. Ginoo ni Jesucristo ningkas mga apostoles ang kalinaw ibilin ko kaninyo kung kalinaw ihatag ko kaninyo. Ay tanawang mo mga sala ng pagsalig sa imong simbahan. Sibo sa imong kabubuto hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa. Ikaw nga nagpuyong naghari hangtod sa kahangturan. Kalinaw sa Ginoo kanunay manaa kaninyo. Pakitan panag-inig suunay. Lamb of God, you take away the sins of the world. Have mercy on us. Lamb of God, you take away the sins of the world. Have mercy on us. Lamb of God, you take away the sins of the world. Grant us peace. Grant us peace. Kining kuduro sa Dios nagawag tang salas kalibutan mula hanggang itong gidapit sa bangkete sa Ginoo. Alleluia.
magampo kita. Human kinabuso, Ginoo, sa imong lawas o dugo pinaagi ning sakramento. Tudloi kami nga palabihon namo ang mga butang langit nun, kaysa mga butang nga kalibutanon. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Magampo kita alang sa isunod nga mga masakiton. Langitong Amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit o kamatayon sa krus. Itudlo ang birtud sa pailog diya sa kasakitan. Dungga ang pangamuyo nga mong gihalad alang sa masakiton. Hinawat ka nga nag-antos tungod sa sakit o balatian. Nagkaanggo nga gipili siya aron mahimong santos. Sa iyang kasakit, may uso sa kasakit ni Kristo. Alang sa kalawasan sa kalibutan. Kini among gipangayo, pinagi sa among Hesus Kristo, imong anak, nabuyog hari, ubang kanimo, Diyos kay usa sa Espiritu Santo, Diyos hangtod sa kahangturan. Salamat ang mga igsuon sa tuang mga igsuon ni abag ka nato haron ang 500 kamisa matong mapatigayon alas pag-alagad kaninyo. Libre pa itong regular donors sa TV Mass and sponsors. Ang atong choir, I missed the name. Kanta Sugbo Choir. Thank you. Uniforme. Kanta Sugbo Choir. Atong Pilgrims and Offers, Crusaders of the Holy Face sa Cathedral. Source ang ato ang offer karon, Mrs. Asuncion Atega, Miss Asuncion Atega and Mrs. Jenna Bonghanoy. Ug salamat ninyong tanan. Ang Ginoo manaag kaninyo. Manalangin ang Dios magagahom sa tanan. Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Tapos na ang misa dali ninyong kalinaw ug gugma ni Kristo. Salamat sa Dios.